Naandan nga Sinulog Grand Stage sa Cebu City Sports Center i-replicate sa South Road Properties alang sa Grand Showdown ug Sinulog Finale. Samtang 8 ka mga out-of-town contingents ang nagpalista na alang sa Sinulog 2023. Sayro nato ang detalye pinaagi ni ining report. Uban ang Executive Director sa Sinulog Foundation Incorporated nga si Jojo Labella gisubay sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang bagong rota ug venue sa Sinulog Festival 2023. Sa atubangang bahin sa usa ka dakong mall sa SRP magsugod ang carousel route sa Sinulog Grand Parade. Ari dirita mo to the next road ana mo start ang let's say formation kay carousel man where it starts anto sa ni mo stop ang mga contingents to have the street parade. Musubay kini sa South Coastal Road dayon muliko padong sa interior portion sa SRP din himutang ang dakong hawan. Dinhi imuntar ang grand stage nga ipauyon sa pwesto nga dili masuwawan sa adlaw ang mga contingents. Butangan usab og mga bleachers nga adunay amphitheater design. Mato ni Labella nga susa maghapon ang setup nini sa Cebu City Sports Center nga adunay 12,000 ang capacity. Initially, actually Engineer Dakay and Engineer Bo plan to have more or less an amphitheater type of bleacher setup. Giklaro ni Labella nga naa pa sila sa initial planning ug posibleng adunay mga kausaban. Samtang dili na portalets kun dili mga disenteng pansayan o restroom ang tukuron sa bagong venue sa Sinulog aron masiguro nga mapatuman ang kalimpyo sa dapit. Or less a container van niya adto buhaton ang inunta modular siguro na or a CR that will be constructed. Sa bigas bahin gitukan ni Labella nga aduna nay 8 ka mga participants ang nagparehistro sa Sinulog workshop nga maoy prerequisite sa mga dancing contingents aron makasalmot sa Sinulog Grand Parade. Gilangkuban kini sa Bislig, Surigao City, Silay, Toledo City, Consolacion, Tagbina, Surigao Sur, Aboyog Leyte ug Karkar. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.